out atong GoPro mga pre. Yan sa LBC. Hindi mo kita. Tayo disinfect. Suran ka sa LBC. Hindi mo kita lang. Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Hmm? Hindi mo kita lang. Itaas na ganyan. Okay. Ayan guys, na-abril na. Mga Yan ang tingog ka guys. Oh, dito. Ayan guys. Ako awit na yung bag. Pero makita ba? Oh, kita na. Kanam ka, dili ka oh. GoPro ni sa mga pre nga nakuha na to sa 850 pesos. Ba? Unbox. Wala. Ano ba yan? Nahurot ito? Pupupukin ko din eh. Mauubos? Baka. Oh, ayan guys. Na-abri. Na-abri na guys. Unbox na. GoPro. GoPro dahil na dahil. Yan. Sige, di ka na po. Isulod dali ah. Aman eh. Ayun. Excited na ka na? Excited? Uy, dua ka box. Ako na ini. Ini guys. Ay, pangkuhan ng dagat. Pangkuhan. Dali magkaraw. Ayan guys. Ito guys. Pero sa mga pre. GoPro Waterproof. HD 1080. Wala manite. Ano sabihin? Ay, chargeable. Dagan sa mga accessories mga pre. Sa mga bracket. Charger. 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 Cable. Ayan mga pre. Char. Gawin ang daw. Kaya na to yun. Ano saan pipis-pis eh? Ano pa doon siya yun? Ano din ah? Para yung manual mga pre. Wala po ni Dede. Iyo ba? Ndogon. Ako ang mga nani sa Philippines. Ako ang nani. Dito mo. Power mode. Ano sa ilabot ko? Wala na din ah. Ano ni? Dito pababa ka. I-box. I-box na po ni siya. Hindi siya yun. I-box. Kasi lubas. Ayan na. I-box natin. Tara mo tubig. La! Pwede pa rin siya pagbay. Pwede pa rin siya pagbay. Ayan. Siglan ako. Salite. Di mo on. Kasi lubat ba?
Ay, di! Di! Pislitan sa bakang ni. Tib, di makita na sila di. Kasi lobat ang battery. Tanawin daw. Battery oh. Battery lock. Sige, battery pa din eh. Kasi wala na battery. Ano? Kasi lobat. Lobat. Ano yung akong bilhin? Isa rin yung battery. Ano pa din yung mga battery ma? Hello, duro ba yung tapos eh? Iyot na. Ay, labot bing. Yan mga precha. Ay, USB din na siya. Dili na siya charger. Pero magdaan, gas-gas naman. Kuba na! Yan mga pre. Ano agad ma? Ano siya? Kuha ni function. Di na ko ano siya na-highlight ay. Ang sa may kuan na di ba? Charge. I like it. Try charge. Lubat. Ano siya oh. Lubat or di ay. Ayan mga Dagan. pre. Char. Ano na siya di? Ano yung Wait, sabi. Ay, labutan na baby pang. Magas-gas na din. Hello mga pre. Char. Sige daw. Ayan mga pre. Oh, Kasi gumana na guys. Ayan battery. Ayan. Ayan mga pre. Gumana na. Yeah. Lubat. Nagdagan yung battery. Run. Ay, wala na kagamit. Ang kanya ng bago. Ayan, love kit eh. Oo, kanin. Moro din ang waterproof. Nag-record mo. Saan mo? Kulungan niya. Ano ba? Para dili siya mabasa. Kana? Lock. Ano? Ay, para di siya mabasa ko na. Oh! Ang ganda. Hi guys. Hi vlog. Welcome to my guys. Alis, di ka na.